To ara, gilabay si Tugsoy. Ikaw kung ano yung nagluto atong bato ko no. Di si Tugsoy ato. Kasi mo style mo eh. Tugsoy ato. Claro. Hello, bay. Uy, bahaw. Asa mo? Apa daw na mare? Sige kay maglungag og dali. Oh. Ay kabot ninyo luto na ni. Sige, bye. Mate problema ni Ronda. Wa may bugas. Ha, maglungag og bato. Ako gumidyahan sila. Basog ko gitu sila kay gutom kay sila. Few moments later. Apit na mabukal. Ikaduong na rin sila diri. Ako papulihon si Tugsoy kay nagsaron man si Tugsoy dito. Ako papulihon. Maabot sila si Buybaho ug Buisog nga para na makaon. Ako ang tutawgon mo. Tugsoy! Oh, tol. Ano naman? Pagbi kay atuon sila kong kabaw. Akong tanong kung anong kay tamnan na to ni ba? May lang makautan-utan ta batong Yan na. ugtaw. Sige. Sige. Basi masok ko niya to silang duha. Isog. Uy, paring baho. Apit na tabado abot to. Maitag nakaluto itong mga yabang ito rin kay ang atong trabaho nga muli rabag mukaon ko mas trabaho matug Tumal ako eh. Lagi. Naglungag nga ako. Itong kagitawagan ganina nga. Maglungag na niya. bantay pitaguan mo tawagi ha Ito, bigo to. gutom na ba yung ko Lagi. Ano to? Tugsoy! Yugaya oy. Oh, unsa man tol? Napo ibili nimo. Sila si Buybaho ug Buisog maabot man ron. Ang kini akong giluto dire, naglata ko kaning bukog sa baka. Oh. Si kuan niya. Nya na timplahan na tol. Kung ba na nagtimpla, paayok pa lang ako, bantay lang nga di mo sigag mayo kay masunog yan ha. Oo. Kay para inig-abot nila na sila makaon. Nya asam day ka tol. At tukos kong kabaw, balhinon sa nako to at ikaon. Sige, balik tayo ha. Oh, dali na kayo. Libay ako kabalong mulo to baya. Tag-aur may kung nirog unsa ni Ron. Tanggap gito siya wa siya kay mao nga ang gisod sa kaliro bato. Iduk lang gito mo ato Ron. Ngano bitaw magsige kag tugsoy. Oy, pre. Kumusta, pre? May mong pagluto di apit na nawala to. Hapit tali kay si Bito to man gatakang yun eh. Gutuman to. Usa ba yung luto nyo eh? Bukog sa baka mo kuno. Sakto kayo kay amo to kita gagari ng kwarta. Dali, dali man to kay magbalhin ko na sa iyang kamo. Ay ka na dire. Ako rin gabantay. Ya, gutom na kayo. Sa Mata. Hey, mga to. Kog pinggan ko to ko. Okay. Puta. Ay na pag pinggan. Ay dire. Ay dire. Sa. Binuang naman ninyo. Ano man to? Oh no! Yang sama na. Bukog na. Ala. Wag masayo din ni tol. Wag ko kabalo tol. Ay kog binuang ha. Wag ko kabalo. Ano imong mga ganito? Bato sa gibuangan ka na ako? Ibo ito to. Sa may problema niyo? Pasulti asa ko. Klaro ako! Wag ko kabalo na. Binuang ho! Bigyan ko ang binuang na! Pasulti asa ko. Wag mo kabalo. Oh no! Ay, tayo ng kalakiya. Ako na napasangin lang. Si Bagit Toto. At wawa mong masayog yung buwito itong kuha na to. Galuto. Tayo, nagkatawa. Tag-aur may kung nirog unsa ni Ron. Tanggap gito siya wa siya kay mao nga ang gisod sa kaliro bato. Iduk lang gito mo ato Ron. To ara, gilabay si Tugsoy. Ikaw kung ano yung luto itong bato ko no. Si Tugsoy ato. Kasi mo style mo eh. Tugsoy ato. Claro.